karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Ayaw dad-a ang imong pangasaw-unon sa dapit nga hilan, Rodel. Ma, gusto lang namong subayon ang sapa sa banlot. Ayaw siyag pasubaya sa sapa sa banlot. Kay maghatod lang kini kang Sabrina sa kaalautan. Ma, mahimo bang di nimo hadlokon si Sabrina? Nahibaw ka gyud gawa ko manghadlo kaniya, Rodel. Gusto lang nako siyang dipinsahan sa posibleng mahitabo niya. Wa ka mahadlok nga mawagtang ang imong ikaduhang pangasaw-unon gikan nimo. Why daw tang mahitabo ni Sabrina, ma? Di na ko gusto o di na ko musugot nga mawa pa siya nako. Kun mao ka na, ayaw ipanimpad ang kinabuhi sa imong pangasaw-unon, Rodel. Gusto na kong makakita sa akong apo. Gusto ko nga dunay hilak sa bata nga maglanog-lanog di ining dapita. Matuman ka ng imong pangandoy, ma. Mao nga paniguro, kun mahimo, ayaw nagpagawa sa dinhi sa bahay ka na si Sabrina. Ma, Unsa? Dili mo sukot ang imong mama nga moadto ta sa busay? oh. Dili. Busa, dili na nato siya supakon. Pero Rodel, gusto ko nga makakita kung tinuod pa nga dunay busay. Sabrina, ako ang tuhui. Way busay ka nang ibabaw sa sapa sa banlot. Nahibaw ka na sa kahimtang sa akong inahan. Doon na siya problema sa panghuna-huna, Sabrina. Sige. Di man ka mahimo nga motunog dito dapita. Aw, way problema. Sige. Di na lang ko mamugos. Salamat. Pero Rodel, dili mahimo nga anhit ang mupuyo din niya. Mas gusto ko sa syudad. Ato lang unya ng sabutan. Sige. Dinhikaw na. Kung musuroy ka sa lungsod, pauban ay alalisa. Sige. Maayo noon. Kaya doon ako'y gustong paliton sa lungsod. Kisa na, Ako, ma. Sod, Rodel. May tuyo ka? Yan ang pinalit kong tambal para ni mama. Wala ko'y sakit. Wala ko ba kinahanglan ang mga tambala, Rodel? Ma, ayaw kalimot sa gisulti sa imong doktor. Kinahanglang mo inom ka kanunay sa imong tambal. Aron di ka malimot. Wa ko malimot. Yun na. Hay naman si Sabrina. Awang gipasuroy sa lungsod, aron masuhito siya ning dapita. Tuod. May plano na ko para ni Rodel. Unsa man na, ma? Human sa inyong kasal, ang bayang nasunog nato sa una, mo ipabaruga pagbalik. Ma, naog daw na ni. Di na kini maayong pabarugan og laing bahay. Magtugod na lang mi dinhi sa duol. Apan makaayo sa trabaho sa imong asawa. Magsusuwat siya, di ba? Aw. Pero nagplano mi nga adto gid mamuyo sa syudad, ma. O amo kang iuban dito. O mag-unsa man ko sa syudad. Ni amang ko dinhi magpuyo. Nga nung dadon man ko ninyo og syudad, nga dili man ko mabuhi dito. Mas makaayo nimo ang syudad, ma. Tungod kay doon ni og ospital. Wa na lagi ko'y sakit. Naunsa man ka. Nahinumdum man gani ko nga kaslunon ka.
ug dili si Adela ang imong pangasawon karon? Magsulti ng tag-usab ana ma. Sige na. Idom na og tambal. Hala, uy, kalabas sa mga otanon dini. O ang mga prutas sad o, barato kayo. Daghan magud ang mag-uuma din hi Ma'am Sabrina. Ay, nana sa kaanang ma'am. Sabrina na lang lagi. Sabrina, magdali tag pamalit kay aron dili ta mangitngitan sa dan. Oh, okay, sige, sige. Mamaulit na lang ta. Sige. Maayo pag nagpahatod na lang tas tricycle da. Mas ganahan ko nga maglakaw, Annalisa. Nagmahay hinuon ko da. O sa may mong gimahayan? Nagmahay ko nga nang laktod ta. Mula bang nahinuon ta sa sapa. Asa na paingon ka ng dana? Paingon na sa ibabaw sa sapa sa banlot. Oh, naagid ay busay diha, no? Oh, Kung mauna, nagsulti sa tinuod si Tita Mercy nga dunay busay diha. ha? Dali! Tan-aw na to ang busay! Dali! Sabrina! Sabrina, ayaw! Ayaw pa doon diha! Sabrina! May busay gyud ay diha. Pero nganong maingon man si Rodel nga way busay diha? Makalibog sa diusahay si Rodel da. Sabrina! Sabrina! Mamalik na tas agi. Dili mahimo nga ngit-ngit ta mo labang sa sapa sa banlot. Kadiyot lang. Mutan-aw lang ko sa busay. Oh, unsa rong kinalaa sa tubig? Mauna karon ang busay, no? Oo, mauna ka ron. Pero dili na lang ta malubsong sa ubos. Titip ka yung agianan paingon sa busay, Sabrina. Kuya, kung maligid ka, gawas pa. Magabian na gyud ta kung malubsong pa ta. Maluoy in taon ka. Ako gi makasaba ni Sir Rodel. Sorry. Oh, sige. Mamalag lang tas agi. Pero kinalang masaad ka na ako, ha? Ha? Musaad sa unsa? Nga imo kung upanan din sa umaabot ka mga adlaw. Wa ni problema. Ubananti ka. Pero, Sabrina, dali na in town. Kinahanglan makalabang ta sa sapa sa banlot. Nga dili pa mo tikyup ang kangit-ngit. Mauning kinabuhi sa pobre. Pulos bugat ang trabahoon. Wa pa mabalik si Sabrina ug Annalisa. Kating? Wa pa man, sir. Apit na mong ngit-ngit. Unya, wa pa gyud sila. Kanong nadugay man sila sa lungsod? Aw, dagan tingali gipalit, sir. Diya ka una. Asa man ka, Sir Rodel? Sugaton ako sila og sakyanan. Hain sa kaha ni sila. Ang kaya-ya na bintaw ni Annalisa. Hala, uy. Ngiob na gyud ang sapa sa ubos. Ngano matlok man ka? Nga bahay naman ni Rodel ang naa sa ibabaw, ana. Kuan lang. Annalisa, ano miyuno man ka? Gipahimangnuan naman ko ni Manny Carding nga dili na mo tunob ani sa paa. Unsa? Ayaw ka hatlok, Annalisa. Di man ko kumutuokod anang mga multo-multo. Tinuod ka, Sabrina? Ulagi. Pero, bago pa magod si Manny Carding nga nakakitag akong tao diha sa sapa. Unsa? Kung makakita na siya og tao, multo na di ay na. Basin tao lang yun to. Tinuod nga tao. Hilan man gud ang sa paa. Wa magani mo agi din ha, bisag mga silingan kay Ay, na ay napakiskot og makahatlok nimo. Dali na. Sabrina! Sabrina, harap ako! Sabrina! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig?
Maong ayaw ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!